Bro! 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 Oh, May hapon na bro! oh, naman. Na may bugas bro! Oh, bugas. Katong nang adlaw nangayon sa kag bugas karon bugas sa sad. Na, why ayong panginabuhian ako bro? Why ayaw bro? Noon Kay- sana ba yung taon ka eh? Na football ko sa trabaho. Magsige naman kag balik-balik ko pangayo kada adlaw na malang hapit. Sama ka bro, kay ba ko na siyang na football sa trabaho. Ay dagan sip-sip sa trabahoan. Kita ka. Pangita kita sagla, dili ka kay masilag pangayo wala man ta. Di, mintras tantong wa po ko trabaho. Tagay na yung bugas. Santa mo magigsuon eh. Di mo katabang siyo. Iyag mahurot ng bugas nako, ako na siya magproblema. Di man kay karon naman sa nga wa ko trabaho. Hala, ako man ani maipit aning imo eh. So, Nato bugas yung ato nagi-budget niya imo sa Ikatulo pa lang ginagong pangayo, masuko na mo? ikatulo niya, makaiban mo sa budget nako kay nag-budget mo ko nga kinahanglan nga pila ka adlaw ina pa mahurot ng bugasaw niya. Unsa man igsuon ta dili? Oh, igsuon pero paningkamot yun sa imo sad ko Dili, galingon. igsuon mo matabang mo hatag mo Puro man bugas. ta naning kamot in taon. Saon Taon mo ay. kalisod naman in taon nimo. Unya. Ako anak dito duha. Ganusan man to, baka ako mo atog kuha nga wa to'y kaon. Budget ta sang bugas oy. Bisag imo lang na maglugaw kag buntag, maglungag kay iba man ka nga way trabaho. Apiki man kay ka. Di ugma mga apply ko na trabaho ugma. Kay way ayo tong trabaho anang wang gagi sip-sip. Gisi to na ako. Apil dito kay di na. Di na ko ganahan Basta trabaho. ligoy-ligoy sa kang anong masip-sip man kadit ng taong Ginoo ko paningkamot yun yung taon nga makasud kag trabaho kay kada adlaw lang gani ka magsigbalik diri murag mapula na sa gusto imo eh. Ayan mo, basta mo, honong gani kag hatag sa kuwag bugas bro nga wakit trabaho di ka kahatag. Babarangay ti ka. Hala, Babarangay lagi ti ka, di mo katabang sa igso na kalisod din, pabarangay ti ka. ay piskat kalisod ba di ana. Ugma, mag-abot na barangay. Ino ko nagkaso barangay ug di ko katag. Ah, gabi naman sa ninyo, di mo kahatag gani. Paita. Hala, karon pa na mahitabo ina na. Grabe sa kuwag tay ma. Naamo ko Na, malagi ko sa kabakit lagi bro. nalagi pero gibudget Taon ka bro, ay mo pagdinaw, oy. Ay mo pagdinaw. Nagay mo yung grasya, ibahin-bahin ninyo sa igsoon, baka mo nagkalisod-lisod ta. Agoy. Ano, ay. Hala. Sar ko nagkagandos. Alam mo ra man nag-imo eh. Ginoo. Di lagi ako, niya kibaw mo nga, gutom na kayo, niya di mo kahatag sa igsoon. Luhatag saan mo panagsa? Katulo pa gani. Igo na sauce. Hala. Ganang di ko musik balik-balik. Bugas ani. Kaya nga apoy kasi balik-balik. Ugma, balik sa sad. Kunong ko na lang yun eh, kaya aram di ko mabalik, ugma. Mga sunod adlaw lang sa ko mabalik. Ha? Hala. Balik sa sad ka. Mga sunod adlaw. Naam di kay bugas, umag ka mo sulti bro. Ano, unsa man ka bro eh. Kamo mo balipad pag gusto niyo igsoon nga umoy bugas nga na rin mo sa kasako. Ay, sa ko, Nagbuot bro. na gandos. Salamat kayo bro. Oh, salamat sa kaya masikag balik-balik. Ay sa ko. Hala, lisura. Hala, igsuon ko yung trabaho. Isumbong na tag-barangay kung ikatag. Pait pas panyawa ning Panginoon nga ang ato budget. Kung anong sad? Ay, gamay na lang yun.